Ato ng sayro ng dugang pa ang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Pipila ka kalalakinan ang nakuhaan og video nga nagrambol. Una pa man ang peace rally sa mga Duterte supporter sa Cotabato City kagabi. Sa video, makita kining kalalakinan nga nagdinaganay ug dunay pipila nga nagsinumbagay. Nahitabo matod pa kini sa usa ka lugar sa Cotabato City kagabi. Gani mikatag sa social media nga kini tungod matod pa dunay misagit og BBM atol sa peace rally sa supporters ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte sa City Plaza hinungdan nga gikulata. Apan giklaro sa uploader sa maong video kinsa mihangyo nga dili na panganlan nga ang maong video kuha una ang peace rally. Dili sab gumikan sa pagkulata matod pa sa usa ka BBM supporter. Inay, duna kunoy nag-amok sa maong lugar nga gusto magsinumpagay og nanglabay pa og tubig samtang nagpahigayon og tarawi o breaking of fast prayer. Wala pa'y report kung dunay angol sa hitabo. Matod sa Cotabato City Police, hapsay kuno ang nahitabong peace rally o walay rumble sab nga na report sa mismong City Plaza. Padayon ang ilang investigasyon.